Mga late enrollees, minagsa sa unang adlaw sa klase sa naganay matuhan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa lungsod sa Cordova. Si Luan Meronina sa report. Taas nga linya sa mga ginikanan nga nanagda sa ilang mga anak ang naabtan sa Balitang Bisdak sa covered court sa Marigondon Elementary School. Sagad kanila karon pa magpa-enroll sa ilang mga anak sama kang Justina Muñez kinsa may unom ka mga anak, upat kanila mga estudyante. Iyang gipasabot nga tungod sa sulirang pinansyal hinungdan nga nalangan siya pagkuha sa mga report card sa iyang mga anak. Busa nalangan usab ang ilang pagpa-enroll. Wala pa'y kwarta nga ikakuan ako sa card, mamba. Ikaw ba din nakabili? Kay atong naging tuig, utang baya to niya. Inig-enroll mo na among bayaran. Matud sa principal, Susan Oviedo, nga bisan pa man sa ilang early registration nga gipatuman niadto pang katapusang semana sa Enero ug pagpanawat og mga enrollees niadtong ikatulong semana sa Mayo, ubay-ubay gihapon ang karon pa lang nagpa-enroll. Ang Marigondon Elementary School ang labing daghan og mga tinun-an sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga moabot sa 5,300 ug posibleng mosaka pa kini tungod sa padayong pagpanawat og mga enrollees. Usa sa labing daghan ang mga tinun-an sa kinder nga may 20 ka mga session ug dulan sa 30 ka mga tinun-an matag session. Samtang sa Catarman Elementary School sa lungsod sa Cordova, susama usab ang talan-awon sa unang adlaw sa klase. Taas nga linya sa mga ginikanan usab. Dala ang ilang mga anak nga mag-kindergarten ang nagpa-enroll karong adlaw. Gani, ang ubang mga bangko sa mga classrooms bakanti pa kay wa pa makapa-enroll ang uban. Matod sa principal, hayan masinati nila sa mosunod nga mga adlaw ang suliran sa kakuwang sa mga classrooms kung mahumanap pag-enroll ang tanang mga tinun-an. Ang 3-story 9 classroom nga unang giplanuhang ipabarog niadtong 2017 pa posibleng malangan pa pagpabarog human giangkon sa DepEd province nga wa pa kini malutsi og budget. Hopefully di gyud mi maka-klase sa gawas kay lisod man i-control ang bata pug mag-klase sa gawas. Noon huot lang ang classroom pero masuod ra gyapon sila. Mao ra gyapon regular ang among kuan kana klase buntag hantod hapon. Ang mga gubaon o gitapakan lang nga bahin sa mga makeshift classrooms na arang-arang ang dagway human pintali atul sa brigada eskwela. Apan di ikalimod ang pag-anto sa mga tinun-an ug mga magtutudlo sa kaalimuot sa ilang mga classrooms. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merontina, Balitang Bisdak.